Vlog-vlog lang. Mag-vlog nami. Yes. Naog ta. Oh, grabiha oh. James, James. Dili man, pa-video ko niya. Okay. Tuyo kayo. Grabiha oh. Bubuy tubig. Tindog sa diya, video ko. Ay lang sulti ka. Lalum. Laluma anak. Lalum kaya? Tingin Pabos. Ligo ka. Yeah. Naano siya pagkakoy? Ganina tato. Tao ba oh? Oh! Galaway. Yoo! Galaway. Hi vlog. Alaka. Wah. Hala ka tao ba? Pagkatao man. Oh. Wah. Taob kayo. Yoo! Perteng tao ba? 2.1. Di mo maligo? Di mo maligo? Ha? Unsa? Ay lang, huwag mo alsa ng sakayan. Yes. Right. Panaw. Suga oh. Wah. Abot na gyud kuan Aryo. Natugkad na. Ana. Pauba oy. Kuya kay naibalod og naibalod ako wa na guba. Dako gyud kay pagkatao ba. Palaod ta. Ala. Chris! Wow! Saglaylay kayo, hala! Alak ka! Yes! Halag init, gi. Gigam ta. Wah.
Yeah. Wow. Init naman. Init. Oh. Wow, kumapanaw. Oh. Ganda ko. Wagin oh. Wala ini kuan, wala. Wala yung naligo kay na.